Diri na punta sa sidewalk na po. Ha? Sidewalk. Malagot ko ba kay masuko na po mga nagbaligyan ni sa sidewalk. Madugay ani, masuko ni sa atong programa. Ay, agay. I-boycott na Mike Nakway, boycott. Di man, di lang ko mag-mention ha, naay kining kananan dire sa Digos naa sa sidewalk. Buyag ba iyahang kuan kananan? Buyag ba kay kasagaran ana dili na ka magamit og plato? Di na lang nako isulti bro. Basta kay di ka mo gamit og plato ani. Buyag. Naa na sila din ha during the time of the previous administration sa Digos. Na sila din ha. Wag ito kong gingon, ni ugat na sila deha. Gahi na kay na lang katon. Agi ko diha, pero nagapalit biya ko diha usahay. Sus, nag-traffic man na kay piti man naghanag, nagpila. Kay gitakos pa man ang kanon, gitakos. So nag-traffic. Okay? So nga namang nag-traffic ta. Nga dili man unta ta dapat mag-traffic. Di ba? Kay naaman tay balaod para ang balaod para man sa convenient sa tanan, kahapsay sa tanan nga fair. Karon nag-traffic na ta. Anong na nag-traffic man ta ani? Anong na may mga tao diha? Nga dapat walay mga tao din ha, kay sidewalk man na. Agianan na sa mga tao, dili na kananan sa mga tao. Nag-traffic na hinuunta. Ni samot og kaulbo akong kaspa mga igala nga katong one time na malit ko diha. Musabot man ta sa mga trabahante no. Nagtakos ang trabahante, takos. Ang trabahante sige lang po siya duko-duko, wala na siya kabalo kinsay unang naabot ba. Ako nagtanaw ko kinsa tong una pa nako. Sige, siya say tagae kay ganina ran eh. Naabitaw to'y bruha nga niabot. Nya gusto gyud niya siya na ako lima ako. Nagtanaw-tanaw lang gyud ko niya. Lima ako. Bay, unom ako bay ha? Anak ko, unom ako bay ha? Nya giiya man yung gihungod. Ako lang ng 5. Katilaw siya. Inan ako nga, Ma'am, kisay una na to, ma'am. Ay, agay. Motok, gikasabaan tong katong nagtakos sa iyahang amo nga pagtan-aw ba ay sigig duko, tanawa kisay mo ko pa di ka kasabaan. Kuha mo ko nga saba, ako lang giingnan ni si ante, tikin sa may una na to dirite. Nipis na lang kilay ni mo tiba. Kung usa ka nipis mong kilay mo, pu'y kabaga si mong naong. Ay, agay. Way respeto. Dito ni ulbo akong kaspa. Nain ako. Sus. Ambot na lang. Og panalitan. Mo anak ko. Kinsa manggiday mo. Kinsa manggiday mo dini sa Digos nga tugutan nga mamaligya sa sidewalk. Nga gihimo na sa gobyerno kwarta sa katawhan para agianan sa mga magbaktas. Dili para inyong butangag lamisa, himuon ninyong baligyaanan, magnegosyo mo din na. Nganong ang uban dili pwede, nganong kamo pwede man? Tungod kay nakahunat na sila din ha sa kanhi pa administrasyon. Gitugutan ba? Kaya pang langkato ng akasya nungka ng mga sidewalk vendors. Di na yun malangkat-langkat diha. Unfair man gud na. Ug panalitan nga nagitugutan day mo. O sige.
Poslan man nga basa na kay ning atuang kuan dire. Pamalaod na to dire. O kita tanan. Mamaligya ta sa sidewalk, lukopon na to ning sidewalk. Sige. Badlungan mi. Ay, sir, nga nung gibadlong man minimo, sir. Kana day. Asa man na, dugay naman na diha. Dili day na sidewalk da, sir. Oh. Ayaw, may badlunga. Muhawa may day, badlunga tanan. Yanong sila pwede nga kami dili. Unfair. Unfair. Unsay pulos sa widening? Ha? Kung ato raman ding tindahan, unsa man ning digos di ay? Ha? Tungod kay ni ugat na ba? Dugay na ning problemahan ni. Ni ugat na ni maglisod na tagabas ani. Morning Mike, minaw ra minimo while nagligo ko og mga doggy. Naa pa tulo ka ako ligoon, duha pa ako ang nahuman. Kisa man ni tangig pangalan. Pangalan ni Muha ayaw sa doggy. Agay! Sunod, lahi na pod na mga isyu nga to isgutan. Tama gyud ka Mike, unsay pulos sa widening kung daghan kaayog mga poste. Oh, isa pod na. Isa pod na, dasuriko. Dasuriko. Wapo baya kay na ilang kuan, ilahang hymn. Ang dasuriko. Wapo kay inyong hymn, no? Mas gumugwapo pag yun ang hymn sa dasuriko kung tanggalo na ng mga poste diha kay ang kuan manggod, no? Kabalo, wa man ko kabalo sa mga rason, naman gina sila rason, no? Bisan pag unsaon nimo na gina sila rason. Pero public knowledge na lang or pangutana na lang sa publiko. Bisan unsa pa nang rasuna na nganong dugay mang kaayo. Ha? Nga kabalo man sila. Nga dunay widening. Nganong sa wala pa'y widening, wa man gina nila pangitaidan o giaksyonan daan para paghuman sa widening, at least gamay na lay hulaton para tanggalon na ng mga kuan diha kini singalan ani poste. Dili na sige na to na. Panahon gyud na sila ngano gahi mana sila sa sidewalk, dapat isug ang mupahawa ana. May panahon na talagang dapat paalisin na yan, ha? Kay para ang ato manggod din sa Ronda probinsya ang concern sa kadaghanan. Kung ang concern sa sidewalk ang atong paminahon, unsaon man ang concern sa kadaghanan, diba? Unsaon man ang kanang kanibagang legality. Legality. Tisita di ay kang Kuya Ed na number, sige ate ha. Maboykot na gyud ning Ronda probinsya ron. Pasensya na mo ha. Kay murag ato lang yung gipadangat ni naminaw karon ang mga katong mga operator, di lang daw na sila magpa-mention. Sabot pod ta nila. Unsa pangalan ana Sir Mike na kan-anan aron dili na ta mopalit ana aron mohawa na sila. Di na lang pug kumustorya. Daghang salamat sa iyo pagpaminaw ano ko igong oras. Sangan Tibok Persa sa 94.3 Charm Radio. Kini inyong higala sa kahanginan. Okay raman siguro na ni Mayor, okay raman siguro ni Mayor ang mga sidewalk mic. Wala ko kahibalo. Wala pa na ko mapangutana. Amping Sir Mike, alright, salamat. Okay. Kung mayroon kag okay ni Mayor ang mga sidewalk, mutuon noon ko katong unang mayor, katong gipulihan nga mayor, kay siya may nagtugot ana. Muna na naghan, muna gahi na kayo.
Hawd na kayo, murag tag-iyag sidewalk. Daghang salamat sa pagpaminaw. Yun na inyong higala sa kanginan, Mike Nakwa. Mike Nakwa sa Runda, Probinsya. Kung saan